Sa ngalan sa Mahanag sa Anak ug sa Espiritu Santo, ang Ginoo mana kaninyo. Mga igsuon, maginusol kita sa atong mga sala aron maandam kita alang sa pagsaulog sa santos nga misa. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Ikaw nga miani aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo, kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, ug pasayloon sa atong mga sala. Dadun unta kita niya ngadto sa kinabuhidayon. Mag-ampo kita. O ginudugangi ang among kadasig sa pagbuhat sa imong kabubuton, ug tabangi kami sa pagkasayod sa makaluwas nga gahom sa imong gugma. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak, nga buhi og hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Daniel. Unya ilang giadto ang hari o giingnan, kamahalan, dili ba nagsugo ka man, nga kidsa kantong mudangop sa laing Dios o tao, inay kanimo lamang sulod sa napulog-tulo ka adlaw, kinahanglang itambog ngadto sa puy-anan sa mga leon. Mitubag ang hari. Magpabilin ang maong sugo, sumala sa balaod sa Media o sa Persia, og dili mahimong usbon. Og ilang giingnan ang hari, si Daniel, nga usa sa mga binihag, gikan sa Huda, wala magtahod kanimo, kamahalan. Kundili nagampo hinuon sa iyang Dios, makatulo sa usa ka adlaw. Sa pagkadungog sa hari niini, nasubo siya pag-ayo, ug buot niyang luwason si Daniel, ug naningkamot siya sa paghimo niini, hangtod sa pagsalop sa adlaw. Apan ang mga kaaway ni Daniel, nag-usa pag-adto sa hari, ug giingnan nila ang hari, kamahalan, nasayod kabaya, nga ang balaod sa Media ug sa Persia, dili mahimong usbon, human kini ikapakanaog sa hari. Busa gipakuha sa hari si Daniel, o gitambog sa puy-anan sa mga leon. Giingnan niya si Daniel, hinaot unta nga luwason ka sa imong Dios, nga imong gialagaran sa kanunay. Unya gitabunag bato ang ganghaan sa puy-anan sa mga leon, o gitimrihan sa singsing sa hari, o sa singsing sa mga kadagpuan, aron walay makaluwas kang Daniel. Unya mipauli ang hari sa palasyo, ug nagpuasa siya ni adtong gabhiuna. Wala siya moapil og bisan unsang kalingawan, ug wala siya mahikatulog sa tibuok gabii. Sa pagkakadlawon na, midali ang hari pag-adto sa puy-anan sa mga leon, ug sa paghiduol niya, misinggit siya sa tingog nga masub-anon. Daniel, alagad sa buhing Dios, giluwas ka ba sa Dios nga imong gialagaran sa kanunay? Og mitubag si Daniel, kamahalan, hatagan kauntag taas nga kinabuhi. Ang akong Dios nagpadala og anghel, aron pagtakom sa baba sa mga leon. Busa wala ako nila tukba, kay wala man ako'y dautan nga nahimo kanimo og sa iyang atubangan. Labihang lipaya sa hari, og mimando siya nga kuhaon si Daniel, gikan sa puy-anan sa mga leon. Busa gikuha nila si Daniel, nga wala gayud maunsa, kay misalig man siya sa iyang Dios. Unya gipatawag sa hari ang mga tawong nagsumbong kang Daniel, lakip ang ilang mga anak ug asawa.
ug gitambog sila sa puy-anan sa leyon, ug sa wala pagani sila mutugkad sa yuta, gipanukob na sila, ug giwatas-watas sa mga leyon ang ilang kabukugan. Human niini, gisulatan ni Hari Dario ang tanang katawhan sa kalibutan. Matud niya, gipanghinaot ko nga makabaton kamog malungtarong kalinaw. Gipakanaog ko kining sugo nga kinahanglan ang tanang sakop sa akong gingharian, muyokbo ug musimba sa Dios ni Daniel. Kay buhi siya nga Dios ug walay katapusan. Dili malumpag ang iyang gingharian, maghari siya hangtod sa kahangturan. Muluwas gayud siya, ug nagbuhat og kahibulungang butang dinhi sa yuta ug sa langit. Siya ang nagluwas kang Daniel, gikan sa kapintas sa mga leyon. Ang pulong sa Ginoo. Hatagi siya himaya og pagdaig nga walay katapusan. Hatagi siya gimaya o pagdaig nga walay katapusan. Yamog og ulan, dayga ninyo ang Ginoo. Dayga og bayawa siya labaw sa tanan, hangtod sa kahangturan. Hatagi siya gimaya o pagdaig nga walay katapusan. Kabugnaw og kamig, dayga ang Ginoo. Dayga og bayawa siya labaw sa tanan, hangtod sa kahangturan. Hatagi siya gimaya o pagdaig nga walay katapusan. Yelo og niebe, dayga ang Ginoo. Dayga og bayawa siya labaw sa tanan, hangtod sa kahangturan. Hatagi siya gimaya o pagdaig nga walay katapusan. Mga gabi ug mga adlaw, dayga ang Ginoo. Dayga og bayawa siya labaw sa tanan, hangtod sa kahangturan. Hatagi siya gimaya o pagdaig nga walay katapusan. Kahayag og kangitngit, dayga ang Ginoo. Dayga og bayawa siya labaw sa tanan, hangtod sa kahangturan. Hatagi siya gimaya o pagdaig nga walay katapusan. Mga kilat og panganod, dayga ninyo ang Ginoo. Dayga og bayawa siya labaw sa tanan, hangtod sa kahangturan. Hatagi siya gimaya o pagdaig nga walay katapusan. Ang yuta padayga sa Ginoo. Dayga o bayawa siya labaw sa tanan, hangtod sa kahangturan. Hatagi siya gimaya o pagdaig nga walay katapusan. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Ang Ginoo mana kaninyo. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni San Lucas. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, kung makita ninyo nga ang Jerusalem likusan na sa mga kasandaluan, masayran ninyo nga laglago na kini sa dili madugay. Unya, ang nagpuyo sa Judea, kinahanglan managan ngadto sa kabungturan, ug kadtong atua sa mga syudad, kinahanglan mamahawa usab. Ug ang nagpuyo sa banika, kinahanglan dili moadto sa syudad, kay mao kini ang mga adlaw sa pagsilot, aron pagtuman sa tanan nga giingon sa kasulatan, pagkaalaot gayud sa mga muabdos o sa mga inahan nga may mga masuso ni adtong adlaw, moabot ang makalilisa nga kalisdanan ni ining yutaa, o higaguman ni ining maong katawhan ang kapungot sa Dios. Pamatyon sila, pinaagi sa espada, ug bihagon ngadto sa tanang kanasuran. Unya, mailog ang Jerusalem sa mga tawo nga wala mutuo sa Dios, hangtod nga matapos ang gitagal nga panahon sa ilang pagmando. Aduna unyay mga ilanan diha sa adlaw
ug sa bulan ug sa kabituunan. Kawad-an sa paglaom ang mga nasod ug mga lisang sila sa dinaguok sa dagat ug sa pagpungasi nga mga bulaod nga mga balod. Panguyapan ang mga tao tungod sa kalisang samtang magpaabot sila sa mahitabo sa tibuok kalibutan. Kaya mga planeta sa kawanangan mutipa sa ilang naandang agianan. Unya, mutungha ang anak sa tawo, moabot siya nga may gahom ug himaya diha sa panganod. Inigsugod nagkahitabo ni ining mga butanga, tindog ug hangad kamo, kay duol na ang inyong kaluwasan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mga igsuon, kung atong napaminawan ang atong Ebanghelyo, hadlok kaayo. Kay mga makaingon kita mga igsuon nga mauna kini ang katapusan sa kalibutan. Apan kung atong tan-awon mga igsuon, ang Ginoo padayon nga nagpahinumdum kanato nga bisag mahitabo kining tanan mga igsuon, ayaw kitag magkahadlok. Kay kung nadunggan nato ang atong salmo responsoryo mga igsuon, ang atong tubag, hatagi siya himaya ug pagdayig nga walay katapusan. As long as hatagan nato himaya ug pagdayig ang Ginoo sa tanan natong kinabuhi mga igsuon sa matag adlaw ug sa walay katapusan, bisan unsa pa ang mahitabo sa kalibutan mga igsuon, dili kita magkahadlok kay ang Ginoo uban kanato. Mao gani karon mga igsuon nga mauni siya ang atong ebanghelyo karong simana tungod kay katapusan na kini siya sa ordinaryo nga panahon ug sunod Domingo mga igsuon magasulod na kita sa bag-ong kalendaryo sa atong simbahan, ang Adbiento. Ug diha mga igsuon, andamo nato ang atong kaugalingon sa pag-abot sa Ginoo nga nahimong tawo. So ang mensahe sa atong Ginoo mga igsuon is talikdan nato ang atong mga sala, balik kita sa Ginoo aron bisan magkaunsa pa man ang atong kalibutan mga igsuon, asa kita nagpuyo, dili kita magkahadlok tungod ang Ginoo anaa kanato. Amen. Sa atong pagtigom aron sa ulugon ang misteryo sa atong kaluwasan, masaligon kitang mudangop og mga muyo ngadto sa Dios ang Amahan diya sa pag-ingon. Ginoo, panalangini kami. Ginoo, panalangini kami. Nga ang katawhan sa Dios madani sa pag-ampo ug sa pagpenitensya samtang naglaom sila sa pag-abot sa gingharian sa Dios. Magampo kita. Ginoo, panalangini kami. Nga sila nga nangulo sa katawhanong katilingban, makakita sa mga kamot sa Dios nga naglihok diha sa mga hitabo sa kinabuhi. Magampo kita. Ginoo, panalangini kami. Nga malaumon ug masaligon kitang mututok sa umaabot. Magampo kita. Ginoo, panalangini kami. Nga ang mga masakiton magpuyo diha sa kasiguruan ug sa paglaom, pinaagi sa mga pag-ampo ug suporta sa ilang kabanayan ug kahigalaan. Magampo kita. Ginoo, panalangini kami. Nga imo untang isipon nga takos ug bapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita. Ginoo, panalangini kami. Nga ang anak sa tao mutanyag ug kaluwasan ngadto sa mga nangamatay. Magampo kita. Ginoo, panalangini kami. Langitong Amahan, dungga ang mga pag-ampo sa imong katawhan,
ug tabangi kami nga among sagupon ag dawaton ang matang adlaw nga hagit sa krus. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsuon, mag-ampo kamo aron ang ako ang inyong sakripisyo dawaton ta sa Dios nga amahan magkagagahom sa tanan. Dawaton na ta sa Ginoo sakripisyo gikan sa iyong mga kamot, alang sa pagdayeg pagimaya sa iyang ngalan, alang usab sa tapuslanan sa tibok niya santos nga simbahan. O Dios, sa gugma ang paghalad namo sa sakripisyo nga imong gisugo kanamo, maghimo unta kanamo nga mas makanunayon sa pag-alagad kanimo. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Santos nga mahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gibuhat ang tao tungod sa kaayo, ug imong gisilutan tungod sa katarungan, ug imong giluwas tungod sa kaluoy pinaagi ni Jesucristo among Ginoo. Ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta, nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdayeg. Duyog usab kami sa tanan mong mga anghel sa langit sa ilang pagsangyaw sa imong walay hunong nga himaya diha sa usa ka awit sa pagdayeg sa ilang pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa ibong himbaya, hosana sa kahitaasan. Daigon ang nakanti sa ngalan sa Ginoo, hosana sa kahitaasan. Santos gid ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa. Aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, may pasalamat kanimo. Mipikas o mihatag ni ini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kinimo ang akong lawas, kay tugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mi pasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni ini ngadto sa iya mga tinun-an ug miingon. Dawata kini og panginom ka mga tanan gikan niini, kay kinimo ang kalis sa akong dugo, sa bag-og tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanaw, si Kristo balik ngani. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan, nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tungod kay imo kami giisip nga ngayan nga matubang,
ug moalagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiu sa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo among Santo Papa, ni Alberto among obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang amo mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dadaa silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluy kaming tanan. Himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, ang Nuestra Señora del Carmen na Limpia, uban ni San Jose ayang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton lata sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daykon, ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, ihatag ganha kanimo makagagahom nga amahan. Diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Karon mag-ampo kita sa amahan, atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan namo anaasa mga langit, balaan ang imong ngalan, o abot ang imong ingarian, watuman ang imong pagbuo, dinhi sa yuta, maingo sa langit. Ang kalan-una mo sa matag adlaw, ihatag ka na mo karong adlaw, upasayloa kami sa among kagapasan. Maingon nga kami nagapasaylo sa mga nakalapas ka namo, ug dili mo kami tukyan sa mga pasulay, inualuasa kami sa dalutan. Mangayo kami kanimo Ginoo, ngay mo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining marahuna. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala. Og may layo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo, among manunubos. Kay mo man naging arian ang gahong bugang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo. Ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawang among mga sala, kundi lang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, atagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyo. Ipakita ta ang paginigsuunay. Poderoso sa Diyos na nagawagtan sa mga sala sa kalibutan. Kaluoy kami, Poderoso sa Diyos na nagawagtan
sa mga sala sa kalibutan. Kaluoy kami, Kordero sa Diyos, panagawag ta sa mga sala sa kalibutan. Hatagi kami sa kalinaw. Kini mao ang poder sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angayim kalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang maayo ako. Magampo kita. O Dios nga gamhanan, dinhi ning Eucharistia, gihatagan mo kami sa kalipay, sa pagpakigambit sa imong kinabuhi. Ampingi kami diha sa imong gugma, ug ayaw gayod itugot nga mahamulag kami kanimo, kiniamong gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Pagampo alang sa mga kalag sa purgatorio, pinagi sa pangaman ni Nuestra Señora del Carmen de Limpia. Pagampo kita. Makagagahom nga Dios o gamahan, pinagi sa misteryo sa krus, imo kaming gilig-on. Pinagi sa sakramento sa pagkabanhaw, imo kaming giangkon nga imong kaugalingong katawhan. Pinagi sa eskapularyo sa Nuestra Señora del Carmen de Limpia, imo kaming gitagan og paglaom nga among makuptan. Sud-unga nga maluluyon ang imong mga alagad, ilabi na mga kalag sa purgatorio, nga makalingkawas na sila sa mga talikala sa kamatayon, aron iapil na sila paghihap sa imong mga santo sa langit. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Pahulay nga dayon, ihatag kanila o Ginoo. Ug ang kahayag na way pagkapalong, muda na gunta kanila hangtod sa kangturan. O pahulay unta sila sa kalinaw. Amen. Ang ilang kalag, ug ang mga kalag sa mga magtotoo nga nangamatay, pinagi sa kaluoy sa Dios, ug sa tabang sa Nuestra Señora del Carmen de Limpia, o pahulay unta sa kalinaw. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ug manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Tapos na ang misa, dad-a ang kalinaw ni Kristo.